Pahimangno lang, sensitibo kining video nga inyong masaksihan, mga patayng lawas gibutang lang sa semento sa hawanan sa usa ka morgue. Samtang ang uban gisulod sa freezer sa mga pagkaon o chest freezer. Ang naasoyng morgue ana adaplin sa karsada sa Bacalso ning Syudad. Ani ang report. Sa surveillance video ni Cebu City Councilor Dave Tumulak, makita ang mga batayng lawas nga nakalinya lang sa simentong hawanan sa morgue. Madungog pa ang tingog sa konsehal nga nagsita sa sitwasyon sa sulod nga hugaw kayo. May nakitaan siyang naka-chest freezer alang sa mga pagkaon apan nakugang ang konsehal kay may sulod kini nga duha ngadto sa tulo ka mga patayng lawas sa tao. Mas naalarmas Tumulak human masayod nga tulo sa namatay suspected COVID positive di ay. Nabalaka usab ang konsehal kay wa gasulob og PPE. Ang makawani sa morgue dihang iyang naabtan. Kaya ato man silang gibanduan nga ipahatag ang tanan nga mga death certificate adto nga naa dito sa sulod para atong makita ug matan-aw nato. Ako nahimutangan karon daplin ra gyud ni siya sa karsada ug kini nga pikas nga bahin mo ni siya ang sidewalk agianan sa mga tao. Kung wa kini mabalita, wa masayod ang mga tao nga mag-agian dinhing dapita nga gihimo kining punduhanan sa mga patay nga gani ang uban makapanimahu usahay. Mamahimo ra ganing lilion sa gawas ang patay kun wahingon ang bintana apan kinadaduhan ang puldahan ug way kawani nga makapundo sa morgue. Gisaysay na Arman Iskari sakop sa Community Action Team sa Special Operations Group ang iyang nakitaan. Nahigit-git sila gan pahak nang Gipaimbestigar na ni Tumulak ang iyong panagkonsabo sa tulo ka mga punerarya sa pagsagop sa maong muros. 13,000 pesos ang gipangayong storage fee sa unang adlaw ug 8,000 pesos sa mga musunod nga mga adlaw. Matod ni Konsehal Tumulak nga nakahimo og dakong kalapasan ang nag-operate sa storage facility nga wa gani kuno itugot sa Cebu City. Naluoy ta sa patayng lawas, ang pamilya wa intay kalibutan nga mao dangatan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi, din ilang gisalig ngadto sa ubang mga punerarya. Samtang atangi ang tubag sa tag-iya sa morgue diin gitipigan ang mga minatay. Karong taod-taod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.